Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasab kanin. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Usa ni anak kaadlawng igpapahulay miadto sa Hesus sa balay sa usa sa mga inilang Pariseo aron mukaon ug ang mga tawo naniid pag-ayo kaniya. Namatikdan ni Jesus nga dihay pipila sa mga bisita nga nagpili sa labing pinasidunggang dapit sa Kananan. Busa iyang gisulti kining sambingaya ngadto kanilang tanan. Kung dapiton gani kamo pagtambong sa usa ka kumbira sa kasal, ayaw kamo paglingkod sa labing pinasidunggang dapit sa Kananan, kay tingali unyag may laing dinapit nga labi pang importante kay kanimo, ug ang nagdapit kaninyong duha muduol ug muingon kanimo, siya'y palingkura diha. Unya maulawan ka ug mapugos paglingkod sa labing ubos nga dapit. Hinunua kung dapiton ka adto lingkod sa labing ubos nga dapit, aron ang nagdapit kanimo muduol og muingon, higala balhin nga ri sa pinasidunggang dapit. Sa ingon niini kapasidunggan ka atubangan sa tanang dinapit, kay kadtong magpataas ipaubos ug ang magpaubos ipataas. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Ang langit, hayman ang langit tuas taas o dias ubos. Mao ginay atong common na concept sa langit, tuas taas. Niya ang impierno dias ubos. Mo na yung mahulog sa impierno, di ba? Yang langit tuas taas. Pero si Kristo mihatag natog usa ka importante kayong pagtulunan nga kung gusto kang makasakag langit, kinahanglan mo pili ka sa pagpaubos. Saman, kasabot mo na? O gusto kang makasaka ngadto sa taas, mo pili ka nga ari kas ubos. Nya unsaon nimo pag-abot sa taas nga ang imong gipili ubos man? Na diha. Ang gusto des Ginoo, siya maoy mudana to ngadto sa taas, dili kita maoy mga ambisyon nga muadto ta sa taas. Mo na ingon siya, pili gyud mo sa ubos. Unya kung naa pag labing ubos, dito gyud mo pili. Panalitan din lingkuranan sa simbahan. Inigsimba ninyo, hay may labing ubos nga lingkuranan. Di luyo man to ang tawag ato. Sa tinud-anay dinhi sa simbahan panahos misa, ang labing ubos nga lingkuranan kinig yung atubangan. Mao gyud nay dili lingkuran sa mga tao. Ni ang pinaka-importante lang lingkuranan mag-ilog gyud na sila nga tuloyo. Basta panahos misa. Ang tanawa, klaro kay nas tanan. So gusto mong maabot og langit, lingkod mo gatubangan. Nya sa ato sang kinabuhi dinis kalibutan, hay may ubos tanawon, ang daghag kwarta o ang way kwarta. Ha? Naay kwarta o way kwarta? Way kwarta. Way kwarta. Nya, unsa may giilugan ro nato mga tao? Ilog kita nga naay kwarta. Ilog yun. Hasta gani inig simba ang gipangayo, kwarta lang gyapon. Ginoo tagay taong kong kwarta. Nya naa sa mga tao karon buhaton gyud tanan para makakwarta. Pareha aning nagsulti karon. Ala, baligyag slat. Para makakwarta. Di man sana ako god para man na din ni simbahan. Wa gyud koy ako ana. Para na din ni simbahan na ako'y gamay kay mukaon man sa ko sa ana. Pero
kanang akong gipangmaligya nga slot ang halin ana para na dinhi. Mao bitaw nga nakakita gyud mo nga hasta ang atong online parishioners kakita gyud mo nga naagyoy resulta sa inyong gipanghatag kay wa man na ako gibulsa o gibulsa pa na wa mo'y makita no libuta inyong mata ana inyong nakita diha daghan ana nya suway ko noglili ang akong pitaka hapit mo way makita lagi tinudanay gina isang yabi pamuron nga rin ngari mo tanaw ako pitaka be pero naagi mga tao na nga addicts kwarta hasta kung dili nila kwarta ila pag yung kwaon nagkaroon dako naman taghalin ang ato diring Mary's Embrace 2 ang atong halin as of yesterday 200 man to kaslat sa atong gibaligya ning abot na og 178 ang atong halin sa 22 na lang 22 na lang kaslats ang kuwang pero hangtod panis Domingo na to ibaligya ugma na lang deadline ani kay ato maning gamiton ugma sa atong kaning culmination sa atong living rosary pero tanaw-tanaw sa nako moabot man di ay mga 250 slots ang atong gastuhonon ugma sa amo lang ng budget ba ana kay ato laging nindot-nindoton ang atong selebrasyon pero sagdi lang musubra ra nas 250 wagi way siguro moabot pa ni 300 siguro 500 ba hangtod ugma kanindot unta pero naa say mga tao karon naningkamot nga dili na lang gyud mo tinarong og pangayo ba kanang gitawag natog mga scammers. Kamo pagbantay mo ha mga online parishioners nako kamong magsigig hatag through online na ay ning kuan karon na ay ning sana hack ba na tawag ana kana bang ang ako gyud mismong profile o ang akong ngan gisunod gyud nya gahimo siya sa iyang kaugalingong FB account nga siyano gyud siyano ubod unya ang profile pa gyud kana pang akong profile nga t-shirt ko mao yun exactly kana yung naa diha sa kwan naa diha sa akong original na profile ato ko ning ipakita bi samtay atong naong atong akong profile sa FB kana bang ako yung original nga profile pero nangayo siya solicitation nangayo siya mga donations para sa pamating ito ordinahanan nga iyang scholar o niya nga pari unon nya ang account sa ngayang gihatag dili ang atong account so aron dili mo masipyat tan-awa lang gid ning atong account nga mga accounts GCash atong bank account mga bank accounts ug ang mga ngan ug ang cell number nga atong i-flash panahon din misa nako nga online kanang naa sa offertory pero ay lang gyapon kay mo kumpiyansa ana dili gani maigo sa tumong ato maginang specify ang atong mga donations dinhi ana di gani maigos tumong sa kaning ato ba mga slat lain gani ang ilang pangayoon ayaw mog hatag nya og magduda gyud mo tawagi na lang ko pero ay kog tawagi during the day kay basig di mo matubag pwede mo mutawag mga na magabi di pa ko katuhog tingali pero maningkamot sa kong tubag ninyo kung naalan ko'y time ako lang ning gi-announce tungod kay ato sang tabangan kining mga tao bitaw nga mga mapahimuslanon nga dili sa kay sila ka sala pero mangayo gud tagaan nato labi nagbuanhe dinhi tagaan gud nato sila share o gikinahanglan sa ilang panginahanglan pero iagi gid nila kay kwarta lagi ang giapas ang atong giapas dinhi ang pagtabang sa simbahan dili ang pagpangwarta mao na nga panalipdan sa nato ang mga donations ninyo nya mao di ba ginikalikayan kay tungod lagi aning social media tungod ani atong technology dali kay nilang usab-usabon no so kining atong kuan misa niya sa dinhi ang information unsaon pagpadala og mga donations or unsaon pagpalit og slots para sa atong mga proyekto nya di gani moigo sa atong projects nga gi-announce
Ayaw na mugtuo anak kay dili na ako. Ang ako na agyod sa atong gipang maligya na sige na kog announce dinhi na pag-update anak nya gabi na initawag nako nga gusto lang siyang maminaw sa akong tingog kay siguroon niya ako bagyod nga pagkabati niya sa akong tingog nihilak manoon nihilak ikaw gid ni pader nako ako niya nganong naghilak naman kadiha lipay ko no kay siya abi nako giyang una mamatay nako ang hilakan manoon ko hilak siya kay lipay ko no siyang nakabati sa akong tingog nakumay pa ka nihilak niya nagsige na kong simba kada adlaw gipula sa akong tingog dahil lingi-lingis orasan basta dugay-dugay na kong gawali ang away batasan dita joke ra na awa man sa ganyan tiglingi jote raman si San Pablo sa unang pagbasa naghisgot sa grasya sa Dios sa pagpili niya sa mga Israelita. Ang mga Israelita katong 12 tribes of Israel, mga anak ni Jacob, kaliwat ni Abraham, mo'y pinili nga katawhan. Nya kini kunong Ginoo kun mo pili, iya na gid nang huptan ba din agi na niya usbon. Di siya mo salikway ba? Nya tungod anang iyang pagpili sa mga Hudiyo, ang mga Hudiyo in reply gisalikway ang Ginoo matud pang San Pablo. Isa ang Ginoo wa mo salikway ninyo, kamo mo'y misalikway sa Ginoo. Pero unsa gid ni kabuutan ang Ginoo? Hasta kuno ang kabuang sa mga Israelita ang pagsalikway sa Ginoo, gigamit sa Ginoo alang sa kaluwasan sa mga dili Hudiyo, sa mga dili Israelita, sa mga pagano nga mao kita. Apil ta ana. Nya ngano kunong gibuhat ni Ginoo, nganong gipasangyaw man ang ebanghelyo, nganong gipili man sa Ginoo nga iyang mga anak hastang dili mga Hudiyo. Ngano? Kay gusto kuno sa Ginoo nga pasuyaon ang mga Hudiyo. Kana bang makaingon ang mga Hudiyo? La, sila lagi naparihan na sa nato. Ngano man na? Kaysa una ang mga Hudiyo may sikat, ang nasina ang kanimang dili Hudiyo. La, nindutas mga Hudiyo, pinangga kay sila ilang Ginoo. Akaron kay sila naman sa inisalikway. Akarin na sang mga dili Hudiyo, mo na sa gipangga sa Ginoo. Kita ba? Haron kuno masuya, nya ini kasuya na nila, mudawat na pud sila sa ebanghelyo sa Ginoo. Usahay dining jealousy o envy gamitos Ginoo, bisan ang bati ba gamitos Ginoo aron mo nindot ang kinabuhi nato ug mas masuod ta niya. Muna kining scammer gamiton sa nis Ginoo para mahimutang extra careful. Di ba? Ano mga scammer ba? Okasyon man na nga murutag maglagot, pero di ta maglagot pasalamat na ana sila. Naningkamot ba ya sa din tao na sila nga mabuhi. Ganang gamit sa nila ilang abilidad. Nya mao na ato sa na silang iampo sa Ginoo. Ako muday kung kuana nila nga believe sa ko nimo brada or sister ba na siya. Ang imo jung gigamit imong abilidad para pangilad diha sa social media. Ug kanim ubang mga mangingilad sa social media, naa diha ang lawas lain, ang naong lain. Gawantay mo? Awa mo tanaw-tanaw social media, daghan kay mangingilad diha ang naong sa ang lawas, daghan kay mga tato niya ang naong President Duterte. Magsulti-sulti pa. Kanang may kay sila anak, kanang grabe ang pangilad karon ba, ang lies, pero bisan pa man ana gamito na nato aron ta maduol sa Ginoo. Unsa may buhaton, dawato nato nga mapaubsanon, dili ta masuko. Kay ang labing ubos nga mga tao kana yung mga tikasan, kanang mga mangingilad, kanang mga kawatan, ubos kay na sila. Ngano man, wa gud sila muagi sa normal nga kanabang dalaygon nga buhat. Tuwa sila muagi sa
sa lawayon. So, ano ba? Ubos kayo ba? Kaya mahibawa na sila. Ikiha, ipapriso. Nya kita nga mopili sa ubos. Kinsa may atong higugmaon. Kanini adin nga nagsigig donate og sigig palit og slot. Ayaw. Higugmaon na to kadtong mga di kaila Ginoo. Matud pang San Pablo, akong isangyaw ninyo kamong wa kaila Ginoo. Ang Ginoo, ang sikreto sa Ginoo. Muna karon iguli ninyo sa inyo, higugmaa ang kadtong inyong silingan nga di jud kaganahan. Kadtoy unahag higugma. Oh, aron masulbad-sulbad sa nini ang mga buangon ba? Kay masuod niya nimo di sa to pa dili na magbinuang. Sama na mga kawatan, imong suoron, nya imong papuyon sa inyong balay. Di na mangawat. Mangawat pa din na nga imo namang gihigugma. Nya bisag unsay iyang gusto, imo namang ihatag. Kay imo namang gihigugma, nya mangawat pa din na. Mangawat pa dili. Dili imo ingon na, ma'am, pwede na itong ibaligya imong TV. Di na niya kawaton. Iyan na hangyo ibaligya. O sige, unsaom na nimo siya. Ako lagong isuyop God. Sige, baligya ang TV. Pero kana biyang suyop dong, makadaot biya na nimo sa imong lawas, sa imong kalag, ug sa katilingban. Nya dili ka makaamong nimo akong TV ug imong ibaligya aron ka mapusilan, aron ka mapriso, aron ka makabuhat og dautan. Aw unsam day buhaton, ma'am? Mananaw na lang tag TV dong nya magsalida ta og the 10 commandments. Salida day mo 10 commandments. Mohilak to siya. Ala, grabe yan. Ma'am, pwede kwarta na lang para akong isuyop dito. Pila man na rong suyuponon dong. Kuan lang, ma'am. 300 lay akong itira karon. Ingka, unya, iguman nimong suyop, kung sa may mahitabo nimo, musiga na sa na imong mata, kagot imong ipon. Nya dili kaganahan nga lain na lay imong suyupon. Kung sa may suyupon ng lain, ma'am, isa di adere ko anay herbal medicine. Food supplement nga makapaayos utok. Ana makapaayos utok ba niya, makapanindot pas imong naong. Ana, unsa man na, ma'am? Sige, suyupan nagmaayo. Kuha day ka dito mga kana ba mga dahos gabon, ana mga dahon sa kuan, atis, ana imo na humulan, niya imo day ipainom niya. Ana, niya ampuan nimo Ginoo, Ginoo in taon ayuha, in taon ning utok ani niya mabutangan unta nig mga matambalan ni. Basin pa. Ang katong imong paningkamot nga makuan siya, musunod man to kay nga naman suod man mo. Kaya kanang imong 300 nga isuyop, palitan ng bugas be, hatag na tos imong mamagpapa. Ayaw lang, ma'am, kay patyon man ko ana nila. Sa dili. Kanang imong 300 nga imong Panginoon ako, palita balik 300 nga 200 nga bugas, unya palit sa taog sudan, nya kuyugan ti kadto, dadas inyo. Ana, kaysa imo nang suyupon. Sa testingan na to, ma'am. Ana, di mo din palitan. Siya'y magbitbit, sunod ka. Abot ito, paghatag yan, tamparos des papa, diin kang pistiha ka, animala ka. Ana, blingi isa nimo. Ayan, patamparos lang. Patamparos. Di naging musukol. Hilak na lang. Di ay lagi bugas pa. Ako nang ihatag para malungag direk. Diin ka nangawat ani. Ana din ka. Wa na mangawat. Best friend na meron. Ana. Ma'am, ikaw man da ini. Kaya dako sa kaislag utang nimo. Ikaw man da ini, ma'am. Yan siya, diin, pakauaw niya akong anak. Wa na magpakauaw naningkamot na yung tao na mabalik sa Ginoo munang nagpalit og bugas para ninyo. Ana, maginaksanay na hilak pero na winging na. Ana, uli din tong kawatan sa inyo katong adik, ma'am, sakita sad mamoy piti man sad akong naong una ko nakagakos kong papay sa pero di na masundan og sagpa. Ay kabalaka ng usa ka sagpa ang Ginoo ganing galuwas nimo. Pirte magandagana, libuan magani kasagpa ang nadawat nya ikaw nun usara para ka mabag-o. Tara, di ba magilak-hilak na pa'y siguro mapari pa na. Nya mo na sa nang mamaligyag slat nya imong tanaw ibulsa o dili nga naman
midot naman ang grasyas Ginoo sa iyang kasing-kasing. Mao ni gingong San Pablo, muabot gyud ang inyong kaluwasan. Luwason mo sa Ginoo. Usbon sa Ginoo ang mga kasing-kasing sa mga tao nga iyang gipili. Pero lagi kinahanglan sa atong paningkamot o pagbansay sa sugo sa Ginoo. Muna kining namalit na tugslats, daghan kay nila mo testimonya, kadaghang kausaban sa among kinabuhi, Father. Naapag yung mga miraculous healing. Siya, healer man siguro ka, Father. Naku, ay taon ko pa sa nginliwa, yung ko'y labot ana. Ang inyong gugma sa pagtabang sa simbahan o ang inyong kanabitang gitawag og extra mile nga gibuhat aron lang mo makahatag sa simbahan, maoy naghatag dinyog extraordinary experiences. Kaya ang Ginoo is super powerful. Kahatag siya nato bisan unsa basta makigsuod ta niya. Mao na nga atong role, dad-o na to sila masuod sa Ginoo, dili sigihag kasaba. Nya kamo, muhigugma na murog kawatan. Hoy, tubag. Muhigugma dili. Mahigugma dahil mo. Sige, manindog na ta mga mahigugma o kawatan. Pag-ampo sa katawhan. Mga igsuon, gihigugma kita sa Dios isip iyang mga anak, busa isip mapaubsanon na mga alagad, muingon kita, Ginoong pamatia kami. Ginoo, pamatia kami. Nga ang simbahan sa Dios mapanalitdan sa mga pagpanglutos ug mga pagsulay, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga ang tanang katawhan sa kalibutan, hiusahon sa Ginoo, diha sa kalinaw ug pagsinabtanay, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19, makabaton na og hingpit nga kaayuhan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton o ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay, ug nga mapanalitdan sila, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga sa atong pagsaulog sa 500 years of Christianity, magmalampuson unta ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom isip mga binunyagan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama o pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson o mahuman unta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo og daghan pa mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nila nga mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga sa katapusang adlaw, banhawon sa Dios ang atong mga paryente o kahigalaan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. O Dios, ikaw mao ang tuburan sa tanang kaayo, grasya o gugma. Dawata ang among gipangamuyo diha sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen.